Gibida sa gipahigayon ng Coconut Trade Show atol sa Niyogan, Davao del Sur 2024 ang mga nagkalain-laing produkto sa lubi. Gikan sa coconut chips o mga condiments hangtod sa coconut pits o aged chip. Ang mga lokal nga producer nagpasundayag sa ilang mga produkto nga nagpakita sa kalidad ug potensyal sa pag-export sa mga byproduct sa lubi sa probinsya sa Davao del Sur. Gihatagan sa trade show og oportunidad ang mga mag-uuma og lubi nga ipakita ilang kahibalo sa paghimo og mga produkto nga may kalidad ug potensyal sa merkado lokal ug international. Sa temang niyog sa Davao del Sur, likas na yaman, likas na kayamanan, gipasundayag niini ang lubi isip usa ka natural resources o ginakuhaan sa panginabuyan sa kadaghanan. Misalmot sa trade show ang mga mag-uuma gikan sa nagkalain-laing munisipalidad sa Davao del Sur ug miapil sa mga workshop ug session sa pagkat-on nga gipanguluhan sa mga eksperto. Gitudluan sila sa export marketing ug paagi sa pag-export sa mga produkto sa UK ug mga dynamic sa pagbaligya sa mga produkto. Gipaligunusab ang selebrasyon pinaagi sa mga kompetisyon sama sa coconut jingle making contest, coconut video advertisement contest ug uban pang mga aktibidad nga nakahatag og dugang kalingawan ug kabibo. Nagsugod ang aktibidad kagahapon, Nobyembre 28, 2024 sa usa ka mall sa Digos City ug nahuman karong adlaw, Nobyembre 29. Gilauman ni DTI Davao del Sur Provincial Director Engineer Maria Victoria Placer nga ang Niyogan sa Davao del Sur mahimong usa ka tinuig nga selebrasyon aron maedukar ug maghatag og oportunidad sa mga mag-uuma ug mga tigproseso sa lubi nga magduso sa kalambuan sa ekonomiya sa rehiyon. Ang Niyogan sa Davao del Sur 2024 giorganisar sa Department of Trade and Industry, pinaagi sa Davao del Sur Provincial Office, kauban ng Coconut Farmers and Industry Development Plan ug Philippine Coconut Authority, Davao del Sur. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!